Maayong Biyernes sa inyong tanan mga kapatid. Nag-exercise dahil ko mga kapatid. Una ay ko'y gamay nga ika-alagad mga kapatid. Dili nato sapayan nga awayan o makipagdebati sa pulong sa Dios mga kapatid. Kay masuko ang Dios kung makipag-away ta bahin sa pulong sa Ginoo, bahin sa iyang balaan pulong. Ug walay rehilihon makaluwas mga kapatid kun dili ang atong pagtuo ug ang pagsunod nato sa balaod sa Dios nga Amahan mga kapatid, sa atong Ginoo nga Amahan nga espirituhanon. Ug daghang salamat mga kapatid sa inyong pagtan-aw sa akong video mga kapatid. God bless at all. Mabuhay po tayong lahat mga kapatid.